Busa pamati kamo kung kamo adunay dalunggan. Kinsa may nisimba dinhing way dunggan. Nakadungog mo tanan sa gibasa? Nakadungog. Kadungog mo squire. Kadungog mo nako. Maayo. So paminaw kung duna kay dunggan. Matod pa ni Kristo. Pero ang pagpaminaw dili pa na maoy gikinahanglan. Matod pa niya ang akong mga pulong kay ngatong mabati ka namang pulong, di ba? Kabati man tas pulong. Ang iyang mga pulong kinahanglang inigawas sa iyang baba matod pas unang pagbasa, di gid nga mobalik ngadto niya nga dili mamunga. Kinahanglang mamunga gyud. Mutuman gid na sa iyang tumong nganong iyang gipagawas iyang baba. Nakaroon kay naminaw man mo, piligro na ni. Ngano man? Unsa may nakapiligro ani? Kay kung dili gani mamunga ang pulong sa Ginoo diha ninyo og diri nako, maimpierno gitang tanan. Niya karon, gusto ba mo nga malangit? Gusto. Kinsay gustong malangit, taas ang kamot. Kanang gusto gyung malangit. Oy, tulo raman ka buok. Nganong nanimba man mo? Kaning mga tao nga nagpunsisok ni Kristo dito sa dagat, dito sa lapyahan, purting daghana ni, mga 5,000 ni kabuok. Alayo ra kay mo, ga social distancing pagita dinhi. Mga 5,000 ni kabuok. Pila man kabuok ani nilang naminaw ang nahimong mabungahon sa ilang kinabuhi ang pulong sa Ginoo. Kadaghanan ani nila mao ang milansang ni Kristo sa krus. Si Kristo nga naghatag nila sa pulong sa Ginoo, ilang gilansang sa krus. Adeloyo ay atong gibutang. Ang mga apostoles, 12 sila kabuok. Usa nila mibudhi gyud ni Jesus nga sige man kita tong paminaw sa pulong. Unya ang 11 pagdakop na ni Jesus nanagan sila wa gani mo paduol ni Jesus for at least 24 hours. Wa sila moduol ni Jesus ngano man hadlok sila nga iapil og patay. Amo na siya. Nakaron andam ba mo nga mupabunga sa pulong sa Ginoo karon nga inyong mabati or anda mong mupatay ni Jesus? Asa man mo ani, mupabunga o mupatay? Amo di ater, lektor man mo mupabunga mo? Pabunga. Sige, maya. Karon unsa may requirements? Adi, ato sa unahon, unsa may atong angay bantayan ang mga kontra ba sa pulong ni Jesus? Matod pa sa Ebanghelyo na ay langgam. Langgam ba? Nakabati mo ato? Langgam, bato, og sampinit. Mao ni sila ang mga kontra sa pulong aron dili mamunga. Langgam, bato, sampinit. Ang langgam mituka sa pulong, gilamoy. Wa na, wagtang na. Ang bato mualis sa gamot aron dili makasud ngadto sa ilawom, mamatay ang bag-ong tanom. Ang sampinit mulumos iyang tabunan ang bag-ong tanom, patay gyapon. May karon, kumusta man mo diha? Wa mo'y langgam. Way langgam diha sa inyong kasing-kasing o inyong una-una. Unsa man ning langgam, kung ato ning padayonon pagbasa ang maong teksto natong lahuson, gi-explain ni Kristo kinsa man ning langgam. Matud pa niya ang langgam mao ang yawa. Ang yawa. Musakmit kuno sa pulong sa tungunahuna, sakmito niya, wala, wagtang na, ilisan niya glain. Pananglitan ron ang pulong sa Ginoo nga imong nabati, higugmaa imong kaaway. Kuhaon na siyawa, ilisan dayon og dumti imong kaaway.
Bihay may inyong sundo na ni. Higugmaon. Maon. Higugmaon o dumtan? Higugmaon. Sure? Sure. Kung mga bit imong bana. Ako gining paboritong example. Bahala na mong nangaigo diya. Kung mga bit imong bana, ang pulong sa Ginoo ningon pasaylua og kapituan kapito. Sakmiton dayon na siyawa, moingon ilisan din na siyawa og pulo nga patagma sa nang buang-buang dako magsalig na. Ana, buwagi haron makamatmo na siya. May mong sundo na buwagan o pasayloon? Pasayloon. Ayuhan ninyo, no? Mga mangingilad mong dagko. Sige, ari sa tas anak, ang anak. Kanang anak, imong anak, tapulan kayo, dako pa yung kaon. Nya di gyud masugo. So pakiro pag yung kaistanan. Kung sa may pulong sa Ginoo, higugmaa, ayaw palaguta. Pero ang sa Ginoo, sa yawa, sakmito na niya, ilisa na niya, moingon ang yawa, latusan na. May nang disiplinahon, mag-anad ng buang-buang. May musundo na ni. Kasabaan, latuson, o higugmaon, o niya, dili palaguton. Higugmaon. Uy, ka mga buotan din ninyo. Pwede na mo mga matay. Kana mauna ang yawa, musakmit. Ang bato, muali. Unsa man ang bato, kanabang atong butangag kondisyon. Mubutang tag kondisyon ba? Kanabitang moingon nga ibahin ang imong kwarta ngadto sa imong isig katao. Di ba? Nindot man ano? Ganahan mo ana? I-share ang inyong kwarta ngadto sa inyong isig katao. Okay na ninyo? Okay. Uy, paminaw mo eh. Okay, dili. Okay kayo, hasta ako okay sa nanako. Pero inigingon sa Ginoo, ibaligya ang tanan nimong katigayunan ug ang halin ihatag ngadto sa mga kabos. Okay pa? Mingo adi na sobra na sana Lord. Awa na. Mauna na ang bato kana bang muali ba? Muali siya. Sobra na sana Lord oy. Ana. Sige kanang sogo sad nga moingon higugmaa ang imong isig katao. Ana. Ganahan mo na dili. Ganahan. Inig-ingon higugmaa og pagpakamatay para sa imong kaaway. Ika di na sa namadahan Lord. Di ba? Mao na siya ang bato, nya wa mo ana ron. Wa mo ana nga kondisyon. Naigamay. Na. Di na mo impierno na mo ana. Unsa man ning sampinit, matud pa ni Kristo ang mga kabalaka. Kanang gitap-tap ninyo sa inyong naong, unsa man na kabalaka na o dili? Kabalaka. Impierno na mo tayo. Ako nagtap-tap ra ba sa ko kabalaka sa dili oy, duha ang meaning ana, nganong nagtap-tap ta, nganong ga social distancing ta, duha ka buok meaning. Unsa man? Bunga sa gugma o bunga sa kabalaka. Kung bunga gani sa gugma, ang nasi mong unahuna, moingon ka, dili nako ipatakod ang COVID ngadto sa uban. Di ko gusto nga mahimo kong instrumento sa pagtakod sa virus sa COVID. Sana? Corona. Muna'y gugma. Pero kung bunga guys kabalaka, magsikag pasiplat sa imong tupad, wa baka ni virus ay. Murag wa ra ba ni siya muhaom sa edad nga giingon da nganong ni amon ni dinhi. Kani ba siya ba masinupakon gyud kayo gada lagi lisdangan dinhi. Magsikag ana ba? Kita ka maglagot ka, mayroon tag siya tay matakdan, may tag siya matakdan. Labi nagnay mo ubos, ay di amo diting COVID niya kung tupad ana. Mao na say kabalaka ana. Nya sige din kag hugas anang imong kuan, nya imo pagi sa pasiritan o kuan bahalag maigo na yang mata sa alkohol imong anaan kay nabalaka lagi ka. Ana. Dihay man mo ron ana nabilong. Kanang pagtap-tap nimo bungas gugma o kabalaka? Sa gugmag kabalaka. Gugmag kabalaka, padung na mo sa impierno. Nakaroon unsaon man nato ni pagtangtang ang mga langgam, ang kaning bato o kaning sampinit.
Matod pa ni San Pablo sa ikaduhang pagbasa, kinahanglang mag-antos tag maayo. Unya ang ato ra gyung hunahunaon nga kining mga pag-antos nako karon gamay ra kayo ni kun itandi sa kabulahanan nga akong dawaton sa Ginoo. Pasabot di ay set our minds. Let us set our minds on heavenly rewards. Atong pangandoyon ang langit nun nga mga ganti. Bahala mag-antos ta dinhi. Dako kayong pag-antos ang pagsupak sa yawa, mga igsoon. Ako bitaw, na magyud ko'y pag-antos, pananglitan, kita ko ron diya cute kay ignaw, no? Nga babae, niya mo smile nako, niya mo text-text po nga, father, ba? Nindot sa paminahon ba? Niya mo ingora jud ko, di lang jud ko mo reply, yan. Yawa ni, Sayo na, dili. Sayon. Pangutan na inyong mga bana. Okay ka na inyong mga bana. Dugay na kayo nang nag-antos ninyo ba? Klaro kayo? Nya daghan biya kayo ng cute-cute ron diya. Pero believe lang ko nila kay may kayo mo tago. Ade joke. Kamo day, mga asawa, wa day mo mag-antos sa inyong bana day. Nag-antosan. Pero kay lagi, di gyud nimo entertainon ang yawa. Sige lang yung kagakos anang yawanon. Anong nangahilo mo diyan? Pag-antos, mag-antos kita. Mawabitaw ang atong tubag sa atong salmo. Kung sa gito'y tubag na to? Ang binhi nga nahulog sa matong yuta. Muhatag og mambungahong. Ang binhi nga nahulog ngadto yuta, muhatag og maayong ani. Tanawa ang binhi kanabang seed, inikahog na siyota, unsa giunang mahitabo, malata gina siya. Gubuon ang iyang hitsura, malata, mamatay, madunot. Una ka ng inyong mga naong, o magsunod yung Ginoo, gubuon gina, maghilakab, agas imong luha, sunod, tapot sa imong sipon, abot pas imong laway, agas panangari. Guba ang imong kalinaw diri magguba gina gubon gina tanan patyon gitas Ginoo ang tanan nya inig human dayon og kamatay sa seed unsa may resulta moturok dayon ang bag-ong seedling kana inindot kana bang inig human imong hilak nya mugaan man na imo diri no magsikag hilak kay imong bana niadto siyang kabit. Niya, human, sige nimong hilak, mga 24 hours gini mong hilak, kay mga 3 days man imong husband dito, nagsiglom-lom siyang kabit, ika sa 24 hours, sa kang hilak, guba kay imong naong, niya, imo rin yung gidawat, tanawa, di ba, igulian na imong bana, mag-smile na ka, Mingon kanigoy nakapaturok sa akong bag-ong gugma ning animal dahi. Ingon ka Lord, bag-o na ning gugmaha akong ihatag niya. Kasauna, gugma man to para sa bana nga buutan. Karon gugma na sad ni sa bana nga nangabit. O, di ba? Mukha o yun. Sige, manindog ta.